God promise sa Ginoo. Pamuman ka giluwas, gitagaan ka promise sa Ginoo, kanang Matthew 6:33, nga seek ye first the kingdom of God and His righteousness. Ang uban ko, mangita ka mag kingdom sa Ginoo, musimbara, pero ang pagkamatalong sa Ginoo, wala nila giapil. Muna, ikaw sa simbahan, was like blessing, ano man, wala nila giapil ang pagkamatalong sa Ginoo. Ingon ang Bible, seek ye first the kingdom of God. So, kung mangita ka sa gingarihan sa Ginoo, nasa iglesia, the pillar, ining iglesia, muna nga, anha ka na busod. O pagkawal yung pagpamilaw sa pulong sa Ginoo, i-aplikar ang pulong sa Ginoo because that is the righteousness of God. Muna nga, inigawas ni mo, mutlambo, mutubo, do ka? Nga naman, and all these things shall be added unto you, that is promised. Romans chapter 12 chapter 12 verse 1 to 6. Pulipulihan na ito basa ni atulo na din kamusunod sa sunod na verse 10. The Bible says in Romans chapter 12, verse 1, I beseech you therefore, brethren, by the mercies of God, that you present your bodies a living sacrifice, holy, acceptable unto God, which is your reasonable service. Be not conformed to this world, but be transformed by the renewing of your mind, that ye may prove what is the good and acceptable and perfect will of God. For I seek through the grace given unto me, every man that is among you not to think of himself more highly than he ought to think, but to think soberly, according as God hath dealt to every man the measure of faith. So we being many are one body in Christ, and every one members one of another. Pagkakil kaalam, sa pagsabot sa mapulong langit nun, Ginoo, nga pagsabot amahan sa espirituhanan nga bahay niyo. Wala kang may makungulay ka. Ang tanan ang mga tugyan sa ngala ni Jesus nga mga luwasan niyo. Ito ko pabalik. Nagagya po niyo, dinali-dali. Nagagya po niyo kay Unti na po niyo. Take si last one. Si Milab. Allow me to read in Cebuano, Romans, sabi Cebuano, Roma, taga Roma, Roma 12:1, the key verse. Busa, ako naghangyo kaninyo mga igsoon, pinagi sa kaluoy sa Dios, nga kamo magtugyan sa inyong mga lawas nga usa ka buhi nga sakripisyo. Balaan, makapahimuot sa Diyos na mawaking inyong makaturanganon na pag-alagad. Muna itong key verse ng kapunon. Ingon nga luwas, muna ipagda kong pribiliyo na ito nga, kita makaampo na ito nga, kanang nai-aksis sa Ginoo ba? Sa una itong pag-ampo, ado'y aksis sa Ginoo nga naman, kanang patay pamita sa Espirituhanon. Once wa pa ka nakadawat ni Kristo, patay ta sa espirituhanon, so wa kay aksis sa Ginoo man. Ako, katoliko ko sana, naamdito tayo pagampo, di man mo yung ngunay, huwag pagampo. Sa high school, college, mo nga to tag-recollection,
sa atong atubangan pare kay mga opisyal sa tatayro wa kuno sala wa gyud mamaw ang atong mga pagampo. So karon pinikadakong pribileyo nga imong pasalamatan nga nakatuod ka sa balay sa Dios nga din nakakaplag ka sa kaluwasan nin ang imong pagampo nga to sa Ginoo kanang nanay aksis tarong nakakinsay ning atin og katong rally das kuan katong ilas dumti. Pwede ka-attain din eh. Dahil sa ka-unbeliever. Salamat, salamat sa Ginoo nga abot mi diri. Okay kayo, salamat, di ba? Pag-ingon, labi na ni Mama Mary, arang katawa na mo. Biskay sakto lang na ito, ingon, i-afilan pa yung Mama Mary. So may put pasabot sa ito. Huwa masakto, huwa sila kay Bob, kinsay ang puan. Wala na akong pribiliyo na ito. Nga, kung mabalik ta sa history sa tao, ikan ni Adan, ato ni Adan, tao ba ni iba, nga ang Ginoo nag-create sa kalibutan, uban ang tao, perfectly, walay sala, nindot, but man destroy it, nga naman, because of transgression, of Adan ang Adam ani, diha naguba ang kapaka-perfect na ka-creation sa Ginoo. Muna nga, in every generation to generation until our generation, ang napanood na ito is maungang sala, sin. Muna nga, because there is sin, there is penalty. O padung kas impirno sa una. Muna nga, dako ang pasalamat nga, ako dako ko pasalamat nga na nakaplagan ko sa ginawa naman. Dito pa ko sa dakong simbahan, makanang December ingo, agi ko, nambutay suga, no? Agi o testimony ba? Tagsara man ka maka baro. Ini ka December, simbang gabi. Manimba me, pero ang among unaw na wa mo simbas Ginoo. Among atuon sa kapilya, isang painit, matagadlaon. Magdagandagan me, dagan me, mga ulitaw, batanon. Akin yung batanon, lingas ka do, di ba? Lingas mga itong batanon nga, nanay Kristo, sa mo pamingway ni Kristo. Gikan sa aong barangay, barangay batuono. Among unahon, kaya among nang gimaping nga daan nga, arang sa duha mo, sugod ang barangay Batuono, alas 4 humana, alas 5 agdongon, silingang barangay. Inikahuman nito, iningingog, Abi Maria, kursima, kusigado, kusigida, atak dito sa painit. Paghaman nito, suod sa bolsita, sa silupin, dagan sa dongon, barangay nga silingan, ato na po. So, ang laktod nga pag-istorya nga, wag yung tayo lugar, wailo na ang Ginoo. Sa una-una sa tao ang unbeliever, sa kasing-kasing samot. Ang gingat ko sa tao, ang kanang mabuong na Diyan Plisli. Munang salamat ka na ang ginunahin mo na itong Savior. Amen. Nagpakatao, ang amahan, gisin niya ang anak sa John 3:16, for God so loved the world, that He gives only begotten Son, that whosoever believeth in Him should not perish. Parang kadako nga, masalamatan na ito Ginoo nga, nakakaplag yung tanong. Okay. Sa una lagi, manang atong pagkampo wadod mo mao. Nang wadoy access ba? Karoon na natin access. Pero sometimes, bisag na natin access, ang Kristohanon mo, sige sayang ganidyang mao access. Muna karoon atong tema is living sacrifice. Atong ihalan, matigingon din sa versikulo 1, I visit you therefore, brethren, by the mercies of God that you present your bodies. Asan mato i-present atong bodies? Since we are saved, atong i-present atong body ng atong Ginoo? Hindi na ito i-present atong body ng atong kalibutan. Nga naman, yes, napatas kalibutan, pero nabdi usahay nga, bisag luwas na ta, pero atong i-present atong body ng atong kanang kalibutan. Ang ato ning hudto ni basa ni kinilabi na ning chapter 11 gisaysay ni Paul, Apostle Paul din nga ang mga Kristohanon nas kalibutan sa unsang panahon kanang hospista kalibutan na kanang sa trabaho nga di nakakaatin og serbisyo tungod kay nakay trabaho kalibutan na mo ni gihangyo. I beseech you therefore, gihangyo ko kamo sa Bisaya ginana nga sa Cebuano naghangyo ka ako naghangyo kaninyo mga isuon
pinagi sa kaluoy sa Dios nga kamo managtugyan sa inyong malawas sa sakabuhi. Number one, nga atong itugyan sa Ginoo kini atong living sacrifice, kini pagsakripisyo doon nato. Mm. Atong itugyan sa Ginoo kining Miyerkules, sakripisyo man, di ba? Mm. Pero nakanindot naman yung sakripisyo ha, kay naamo kay reward. Amen. Iman para sa una nga, sakripisyo, ang ganitag pista nga, tagana, 80 kilos tagana, tagana, ingunon, pagkahuman, sukaan, pagkas na mista, sakripisyo lagi, kay pasalamat lagi sa patron. Na wa na mao, karon nga na mao na ta, karon ang panahon na nga magsakripisyo ta. Amen. We have to present our body as a living sacrifice unto God. Nga naman, luwas ko ka. Tanawa sa Philippians 4:18. Kinahala atong i-present ang atong lawas. Nga naman, present ng galita sa una nga, kalibutanon pa ta. Philippians chapter 4 verse 18. Philippians 4:18. The Bible says, "But I have all and abound." Philippians chapter 4 verse 18. "But I have all abound, I am full, having received of Epaphroditus the thing which I've sent from you, an odor of a sweet smell, a sacrifice acceptable, will pleasing to God." Sakripisyo, kining atong pagsakripisyo nga makapahimuot sa Ginoo, nga kining pagsimba makapahimuot sa Ginoo. Amen. To worship the one God in spirit and in truth, mahimuot ang Ginoo ini. Muna nga atong ipresent ang atong lawas ingon nga buhi nga sakripisyo diha sa Ginoo. Mm-hmm. Nang panaw Domingo sa una og unbeliever pa ka, o businessman o negosyante ka, kusog ang negosyo og Domingo. Mm-hmm. At tukas kuan may istorya ba insik mo pastor, may membro ba nga insik ba, huwag na ako sa simbahan pastor, aguna-huna ako mas business, pero kung tukos sa business pastor mo Domingo, pero una-una na simbahan, harag ka kuan na doon na murag inconsistent na doon ba. Mm-hmm. Inanglan nga consistent ang atong pag kanang offer, pag presence atong lawas na sa buhay ng Diyos ingon nga living sacrifice. Living sacrifice without hypocrisy. Kanang wala ba'y pagpakaroning nun ba nga? One year tagay, magpakaroning nun ta. Without hypocrisy, without jealousy. Kaya ato ning ondayo na ni mang kanang pag-jealous sa Ginoo, we have to provoke the Lord in jealousy. Gingon dito sa Exodus, atong basahon sa siya 1 Corinthians chapter 10 verse 22. Pablihan natong bersikulo. Chapter 10 verse 22. The Bible says, "Do we provoke the Lord to jealousy? Are we stronger than him?" Ligon pa batas Ginoo nga atong provoke ang Ginoo sa jealousy? Kung imo na atrasan diri sa kanang mga bersikulo, atrasan ni muna nagisgot na diri to nga mga katawhan nas kalibutan, nas pag kudyaka, pag nalabinan ka ng pista bitaw, pag hubog-hubog, na dito sa kalibutan, atong gipurubok ang Ginoo sa jealousy. Paling kuya ba ang Ginoo may mag-jealous, matod pa sa Exodus. Muna nga, without controversy, without jealousy, and without hypocrisy. And number two, we have to present our body as holy, na natin ato balikan sa Romans 12. The preaching place nga gingon na nga, "You present your body as a living sacrifice, holy." Kanang holy, balaan, di ba? Holy. 1 Peter 1:16. Kung holy, gani ka,
makapahimuot sa Ginoo. Number 16 gingon niya, because it is written, be holy, for I am holy. Ingon ang Ginoo, because I, it is written, I am holy, be holy. Dili og holy nga, kanang di na makasaa, kay napagdatas kalibutan, basig misinterpret nito nga, holy, na leta di na takasa. Nahimong mo itong holy, sadyang atong di, dawat to Christ nga ato nga manluluwas, we have partakers of the righteousness of God. Mao na nga mga tutaglangit, because ang pagkamatarong atong naangkon, pagkamatarong ni Jesus Christ, mao na nga nahimot ang huli in the sight of God. Pero not mean nga, di na ta makasa. Nga naman, napamitas kalibutan, to be a Christian, dili na yung nga sinless na kawa kaysa makasa, giyapon ka. Pero naisa nga, kanang tuduan doon yung balik-balik sa, eh bawa na kang sana, balik-balik, bawa na kanang sala na tinuyuan na gano'n. Pero kanang nasayop ka, nasipyat ka, managingo sa mga katigwa nga, sipyat mo ng kaba o patiil. Kita sa mga, mano yung nasipyat ka ka, nakasala ka. Dili ingon nga, be holy, holy, na doon ka din naka, hindi nakakasala, makasala ka, pero ingon ang Bible, nag-provide na to ang Bible, ang pulong sa Ginoo nga, kung magsunod lang doon sa Ginoo, kanang mahimo doon pang perfect or kanang mature. What is mean by perfect? Kanang mature na ka sa Ginoo ba? Nga kung makahibaw na ka mo refrain from kanang daotan nga buhat or dili daotan, maka kanang siya nga na, makahibaw na ka na may sa nga, hindi balik-balik, nakahibaw na ka sa, mas para sa bisyo. Bisang bisyo, kanang pag-inom, dulumtanan sa Ginoo, imo madong kuno bisa nakahibaw na ka. Manay nga kanang imong tinuduan. So be holy, First Peter, because I am holy. Kinahanglan nga kanang atong i-aplikar ang pulong sa Ginoo atong na kanang paminawan. Amen. Dili ingon nga mahimo na tang perfect, dili ingon nga kanang dili ta makasala. Makasala gyapon ta, but by the grace of God, pinagas grasya sa Ginoo, no? Makabarog gyapon ta. Holy in word, da sa pulong. Kining pagpanulti na to, kinahanglang balaan ta, dili ta magpatakataka, mura na ta, o magampo na, ang hinaya itong magampo, lugos madungog, murang lubot makadungog, pero atos gawas, ang busoga kagtingog, imutan ang buhakat, di ba? Murakas buhakat challenge, ni Pilemon o ni Denmark. Kusog ka doon mo buhak hapos gawas, pero sa diri sa soul simpahan, ato ka uwaw kung parte o pagpadayag sa mong pag-ampo. Amen. Ipadayag na pinag-isulat sa Ginoo, ano mga abot na nga ito. Asayob mo talong nga ang Ginoo gamanan, bisagwa pa ka musulti, may bawa na sa Ginoo, pero nang nakas congregation, ato ka uwaw. Kaan nakas Ginoo? Amen. Malayo, pantay-pantay na sa pananaw sa Ginoo, man nga, ari nung kadiri mag-aktibo, ari kadiri mag-aunti gitawag sa kanang laom nga Bisaya nga lugar, bibo ka din sa sood sa iglesia, dili ka natus gawas. Labi na imong kauban ang believer, da, sa kunsa na may imong ipangsulti dito, we must be holy in word, diya sa pagpamulong. Psalms 19, ang kabilang versikulo, Psalms 19 verse 14. Dili ka at tunong tas gawas, grabe nung takusuga mo. Kanang pagsikuan, bastong sinistoryahan ba? Ari-ari, ang inaya. Kinanglan nga rin ba? Kinanglan mo tubo ka sa espirituwal ng bahin. Psalms 19, verse 14. Let the words of my mouth and the meditation of my heart be acceptable in the sight, O Lord, my strength and my redeemer. Kinahanglan madawat sa Ginoo ang atong pagpamulong. Dili puro pagpamalikas atong pagpamulong, labi na gusto ko na ta. Makusaw na, tanang, managitawang, tanang rekado. Malagot na, managihon nga, sa grasya ras Ginoo, na mausap atong kinabuhi, tugyan atong kinabuhi. Let the words of my mouth and the meditation of my heart be acceptable in thy sight. At tukas gawad, ang itong istoryahan, is not ng dili kauyon sa Ginoo. Das kabubuton sa Ginoo, dito kakaimutan sa Ginoo. Diba, ingon niya nga, acceptable dili madawat sa Ginoo.
Pana usaya doon na tayo dagang pilyor sa itong inaboy na naman. Bisan sa pagpamulong, wag yapunta. Kinalang mo tubo ta, you must be holy in word. We must be holy in our walk sa itong paglakaw din sa kalibutan. Sana pagtuo nila nga, luwas ka dyan. Bulis ko yapun ka. Tig yapun ka, tambut sus yawa. Kanan nga nga ba? Buhot-buhot, tambut sus yawa. Masawang pagtuo na sa imong labuan sana nga, luwas ka. Makakita ni mo. Dado ko inaangab, mutuo sila ni mo nga. Mura kagspare nga, buhata ang ipamulong ayaw akong ibuhat. Diba? Sundang akong ipamulong, pero akong ibuhat. Ayaw sunda kayo, lain mag-ibuhat. Muna nga, be holy in word, in walk, in wearing. So nang wearing, pagpanulog in our clothing. Sao na itong kasunoy sa unbeliever pata, gisi-gisi dire. Nalipay ko, takong dudong sa una dire na sa panamasin. Ang kasunis anak mo, gisi-gisi. Kalibutan nun ba? Bisagway gisi, gisiyaan naman nga doon. Kaya naman, naroon inaon nga sikat, di ba? Pero sa dihang nagluwas, yung tubo sa espirituhan nga bahin, natarong na ang pangkuhan. Ano na makita sa mga unbeliever? Kunya ba na, usub mo na sila. Muna nga, magbantay ka. Let's be holy in our wearing sa itong pagpanuloob. Babay, ingon sabay. Sa Bible, modest apparel, so nang modest apparel, kanang dili makita ang paa, kutob dire ang sinina, dinhi, dili, above dani, dili, below dani, muna yung modest apparel, kanang sinina, bistida sa baji, raunan, daganda doon siguro magkasunis, di ba? So, ako makadungog sa pulong sa Ginoo. Muna ang ingon na, number one, mas present our bodies a living sacrifice. Number two, we must be honest in the sight of God. And number three, we must be holy. And number three, we must be honest. Kanang honest tada. Kanang patubangan sa Ginoo. Number one is living sacrifice. Then number two is holy. Then number three is honest. We must be honest. Inanglan nga maligdong ta. Verse one, gingunda. Balik tas Romans. Praise 1. I beseech you therefore, brethren, by the mercy of God, you present your bodies a living sacrifice, holy, acceptable, and kanang gipraise dagingon nga, which is your reasonable service. Kung honest ka, reasonable service na, nimo sa Ginoo, sa unsa nga paagi nga may mo ka honest, kanang dili kabut-butod, nakakuan ko sa una, unay, nawa mo kaila itong pastora, ning report sa Mother Church, sa Mother Pastor, naapoy kuan dito pastor, naapoy, 20 kuan, visitors, nga, bautis mo kung doon ka buo. Nga, pag-imanhiman pa, wadi ay. Muna mga kuhan, baka mga piki nga report, baka nga, sa atong kinabuhi po, sa atong sagawa sa kinabuhi, bisag, gamay lang nga butang, sa nga papamutbot, pamutbot doon na. Kanagong sala, kanang sala, kag-example na, kini, kukog mani, kaun sa mani, kay ikaw pa, kay lagay ni, kaun sa mani, kukog sa, kaun lindog sa kwanay, lindog. Lindog sa buwak. Kana, hao nang put doon. Unsa man eh. Lindog yapon. Pero anong gamay ah? Pero lindog yapon. What I'm trying to say nga, ang kanang sala nga gamay, bisag gamay na, sala doon na. Diba? Bisag unsa ka pamutbot, yung gamay nga pamutbot, pamutbot doon na. Muna itong batayan. Let's be honest. Nga naman, ang tao, mailad na to, pero ang Ginoo dili na to mailad. Muna itong ibutan sa itong kasing-kasing. Nga, mailad din mo ang tao. Ako, okay na kayo ko. By the grace of God, by the grace of God. Ano, di na ko mo inumron o kanang kuwan? Kanang paitir? Ang sabi mo inumron, Brad, tanduway na lang. Parang paita. Di na ko kuwan, ginagmay na lang yung akong inumron, Brad. Sa may mga brad, pila na nung ka? Case brad.
Kuana, tinagtulo ka case na inoon. Diba, kanabang dili honest ba? Kanang mailan na to ang tao, pero ang Ginoo dili na to mailan. Mana itong imunlumna na to, nga. Ibutang na to sa kasi nga, makailan tag tao, pero Ginoo dili na to mailan. Mana, honest ta, let's be honest. Kanang, avoid false report. Kakuha ka itong report sa katong nila ni Joshua, o ni Kuan? Isa ikaw ba ni Joshua? Kalib. Kalib. Ang ila, akanindot ka doon ilang report. O gikan sila sa ilang ispay ang land sa ka, sa Kanaan. Pero agatong false report, arang naghana. Kung sa may tabo nila, di ba sa natungad to, nahurot, nahurot sila o kapatay, wapas sila kasuod sa land of promise. Nga na ang pamutbot ng gamay, mahimok. Mahi, magkuhaan ka, maot-ot ka na kanugasan, makangkir ka na, mura na o cancer nga. Di na madalik-dalik kaalim. Magsugod o gamay na. Kanang magpudaig ka o kanang haling. Usa ka bilog na na. Pero mo hinas na tibuok-bukin. Nga na ang pamamukbot, anong dila na to. Maka, makaguba na. Muna nga, let's do not avoid false report. Avoid foolishness. Kanang atong bablihan 69 verse 5, O God, thou knowest my foolishness, and my sins are not hid from thee. Yaw na. Ang atong mga pagkabuan, atong basahon sa lamin ni Saquan, kanang sa Bisaya. Psalms, Salmo, 69, chapter 9, chapter 69, verse 5. Maglimbo ni Bisaya. Gagmay lang ng sayaan eh. 69. Verse 5. O Diyos, ikaw nasayod sa akong pagkabuangon. Hindi man ka na buangon. O ang akong mga sala, wala na tago, gikan kanimo. Wala na itong ibutang sa itong kasing-kasing. Nga ang atong mga sala sa tago, wala na matago sa Ginoo. Kung ang atong pagkabuhang nun, di na nagsadok ni mo, ngayon ka buhang nun, pero sakto lang pagkain mo, buhang nun doon ka, di na nagsadok nun, kaya nakagamas Bible, ganyan ganyan, Apostle Paul, daw Galatians, daw Polish Galatians, ganyan na dyan, mga buhang, mga taga-Galatians, basta sakto lang po, di, nagtarong na, dyan mo na ang buhang, di hatang sa'yo, kaya mga tao bitaw nga, nagbinuang bitaw, ingon si dada, ang atong sala, ta, my foolishness and my sins are not hid from thee. Wala na tago sa Ginoo. Unang avoid foolishness. Inalang din nato na buhaton sa ato pag kanang sinuwitik ba nga Kristohanon ba? Kanang mado lamang na Kristohanon po nga makakita lain. Okay kayo kinabuhi pero wa. Wa na. Unang atong iampos Ginoo kay Merkulis manon. Wa may laki doon nato no. Pray by prayer nga ato ning ma ang kuni, mga nag-iingon na nga, yung gagagmay na ng butangan eh, nga, no, resulta o dako, kung atong sundon na pagbuton sa Ginoo, avoid foolishness, then avoid foolishly last. Kini, ulod nun, beto ito tingwa, nga, mukuha na nun, biskay, na servisyo, na mga buluhaton, mauna na to ang kalibutan tungod kay unod nun na itong mga tingwa, mga desire. Managitawa ako sa Bible o sa First John nga, fleshly last. Kanang pangibugas unod ba itong gihuna-huna ba? Ngunay atong dili na to, likaya na to na sila. Napinagis na sa Ginoo by the grace of God atong iampo nga. Lord, tagaay ko kusog sa pagbarog ini. Nga naman, bulog man sa atong pagkakristohanon, struggle man ang kristohanon ini. Nga naman, diri ko tagikan sa wakpata na luwas, diha ko tagikan. Kining please lilas ka na magandoy nga lami o saktanan, makapangandoy, nangandoy o lami o bay, mga ulit, mga young people, nangandoy o
ang guwapa kasawa mo lang si Gritsin, nandoy man ang mga please lilas na si Jama na unod nun nga pangibog ba, which is enmity to God, according to John 1 John, nga kaaway sa Ginoo. Muna ato nang ato na likayan na nato nga mga butang kanyang pleasely nga naman kaaway sa Ginoo na muna no number, we have to present our bodies to God kanang living sacrifice then holy then honest kinalang honest tada sa Ginoo o atong pananggamutan nga pinagisgrasya sa Ginoo nga atong mabuhat ng kambuton sa Ginoo kay dako tag pribilehiyo nga makaampo ta sa Ginoo lali man kataron si mga santa ilansang na Pinoy Kristo lali man ka anak kap mo tigingon sa kanang for gospel nga pagbugal-bugal ra ning luho ning ampo ra sa Ginoo kay nagbugal-bugal wa ingon ning ampo kay nahadlok sa Ginoo ning ampo ra sila kay nagbugal-bugal lali man ka ilansang na Pinoy Kristo karon sa kada kong bugal-bugal muna ikaw nga naka angkon sa kalawasan naka bati sa kamatuuran paning kamutan nato nga pinagisgrasya sa Ginoo masunod nato ang pulong sa Ginoo nga atong ma-perform nato ma-applikar nato ang pulong sa Ginoo dili mo sud sa atong dunggan din mo gawas ka sa atong dunggan paggawas nato sa kalibutan gikan sa iglesia kuan nato ginabuhi dili ta makita nga luwas muna nga usahay dagkan na Kristohanon na ay nag-edad na siguro Kristohanon nga 30 na gikan sa ilang pagka redeem gikan sa diya sa sala pero ang kinabuhi hantod karon ng anak ragyapon mura ragyapon ang believer makaingon ta ba nga arang kapubri nga Kristohanon siguro imong gidawat si Kristo nga ingon nga imong bugtong personal na luwas sa pinasingkasing as the Bible says in Romans chapter 10 verse 9 that it shall confess the Lord Jesus with thy mouth and shall believe in thine heart thou shalt be saved. Luwas ka 100% in the moment you die you will go to heaven. Pero ang imong kinabuhi sa kalibutan wa kay mo is Ginoo. Sugod ka na pag-abot sa takna sa pagpaghatag o crown wa do ka ara ka ujin sa ka aturang askilid kanang mubarog na ang kanang Ginoo para paghatag o mga crown. There is a crown of righteousness, a crown of life. Wa ka ana, wa kay mga crown nga madawat sa langit nga naman pagkuha sa imong account sa Ginoo. Grabe ka bulakbol ang imong kinabuhi sa kalibutan. Na musugot ka na nga ojin sa kagatos langit. Ikaw mahingo na ubang ka na ba? Kinabugoy dugan sa tuanan ba? Okay ra brad kay basta kay langit ato mo skill. Pila no? Ato paling kamutan na will pleasing ta sa Ginoo, pinagasgas sa Ginoo. Dili kay hantod karon bisag 40 ka tuig na ka ipa ang imong pagkatao das Ginoo kung pila na kakatuwin na i-evaluate kung nabay difference sa imong kaluhuin sa una o kinabuhi karon. Ron muna gingo ni Pastor Lyons na batay naman si Pastor Lyons nga make a little difference in your life every day in your Christian life kana ba mausab ka ba ginahinahina gili man lang yung nga dako ikaw bansa una grabing dali na nausab das mabuhay. Grabe doon, pagkabluwas. Grabe ka pala hubog. Kaila ko sila, kaila si Tanto Tanto sila, wak pa makaila na kay Gagmay pala eh. Kalit na magkausap. Suluwini may dito. Kaya wak pa, morag kusog ang kusulini sa ano, kada Sabado, kasi di pa mukha nga ton. Uban-uban to na mo. Tulumi sa'yo, si Gagayo din, gato. Membro po dito taga California. Grabe ko gyanap, suluwini lagi. Ako'y makasuluwini nga. Sa pawon ko, madap nila ng punta kay. Pero hindi makampit ang pulong si Ginoo ba? At tagpilang, wag ka buto eh, wag tan. Nga naman, kanang hypocrisy ba? Pagpakaroon ingon nun raga, okay na po si kinabuhi, wag tan. Kanabang hindi nimo iampo si Ginoo, ampun mo si Ginoo nga, hinay-hinay, little by little na mausap ang atong kinabuhi. Try to make a little difference in your life today. Amen. Mananga, aron mabless ka sa Ginoo. O panalangin ang tao, muabot ang takna nga, makaingundo ka nga, nabless na malikos Ginoo, makakuha na ka mo. Basta magsunod lang ka sa Ginoo. Kanang i-sacrifice ni mo, imong kagalingon. Kanabit ang mga butang sa kalibutan nga,
ara labi ang buto pala bugas naman dito. Pero imo gisacrifice tungod sa simbahan, tungod sa pulong sa Ginoo. Mo ni tinuod nga sacrifice. Wandra. Tabdaman mo ang o di man sa kumo simbaro. Awa kay sacrifice, di ba? Mo ni yung sacrifice nga lang makit-an na nimo ang blessing sa Ginoo nga gitagana. Kay sa imong pagkaluwas, wa kayo giluwasan nga wa ka tagad promise sa Ginoo. Pamuman ka giluwas, gitagaan ka promise sa Ginoo kanang Mateo 6:33 nga seek ye first the kingdom of God and his righteousness, ang uban gud mangita ka mag kingdom sa Ginoo, musimba ra, pero ang pagkamatarong sa Ginoo, wa ni lagi apil. Na una ni ka sa simbahan, was like blessing man, wa ni lagi apil ang pagkamatarong sa Ginoo. Ingon ang Bible, seek ye first the kingdom of God. So kung mangita ka sa gingharian sa Ginoo, nasa iglesia. The pillar ining iglesia mo na nga anha kada busog o pagkauman mo pagpaminaw sa pulong sa Ginoo, i-aplikar ang pulong sa Ginoo because that is the righteousness of God. Mo na nga inigawas nimo mutlambo mutubo do ka. Ngano man, and all these things shall be added unto you, that is promise. Amen. O di ba? Kung nga na ang pulong sa Ginoo, nga na ka nindot ang pulong sa Ginoo, wakaluwas na aron, pahirapan ka sa mga na may uban nga, kung sarbe nun, kastuhano, no, tanglisod. Nga na ba, murag arka, basulo na no Ginoo. Pero ang ilang kinabuhi, wa may uyon sa Ginoo, mo na nga, pahiun na to ang atong kinabuhi, mo na nga, nina, panalanginan to sa Ginoo. O magamputa, I hope nga lay, din siya ito na tiwa. Kasi mo na lay, gol, lang ito naman, salamat kay Lord, sa ito nga. Tak na sa kapunon, salamat o Diyos sa mga kulong, namang isaw ka niya, sa gabi o ng Diyos, o ga, ampo kami ang kapadayon, kinis mong pagpangalaga, kinis mong grasya, o tagay kami kusog, pagbaraw, Ginoo, sa kaldahan sa yawa, labi na sa kadautan sa katawan, nisan pa man sa mga katalagman, o buwan at agad. O wala kami mo kung wala ka, ang tanan mong rely ka niyo. Tungod sa ngalan ni Jesus mong maluwas. Amen. Atong pa, atong pirin ba yun? Hingga mo si Dapit. Dapat salamat sa kapunan, Lord, salamat sa ating nakakalabas. Ang langin nito ng mga kapatid na yung mga kita ng mga walis mo yung kao at kapatid ng mga kapatid mo sa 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 kapatid mo. Amen. Hindi ka tutapuson. Mga yan sa palog si Giovanni. Closing prayer. Mag-pray, salamat sa kapunan ka sa kanang salamat sa attack na Lord na binasab sa kayo sa matalo sa Lord na sa kiwa ang bumulay kaya rin ba sa Lord. Salamat sa mong kulong na parimaya na sa mong katawan ng minigang ko sa kulambay ni ni Lord na ating ang gayon niya. Kaya kapos lang ang kinong isug sa kagusa sa singkasing Lord kinong gamit ng Diyos sa Kristoan ng ginagang panak ng Lord. Praise and Lord, isang basang pagbibigay ng kalibutan ay kumagawban sa mga sa pinagamilik sa mga kagusa. Wala kung meron mo, may mo kung ulit ka. Kaya ang pagbibigyan na kanimo sa nga Yesus. Amen. Amen.